Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag, good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran sa isla sa Siargao ning atong isla. Ilabi na sa dapa, San Isidro, San Benito del Carmen, Pilar, Santa Monica, General Luna, Burgos, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning usab sa atong mga reactors karon dinhi na sa atong live kang Iron Intano Sinday, kang Archibal Meme, kang Karil Dolgime o kang Daniel Job Texon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Magandang umaga po. Good morning usab sa tanang taga Surigao del Norte nga padayon ang suporta dinhi na sa atong programa. Good morning, Siargao, maayong buntag sa inyong tanan. Labi na sa San Miguel Dapa. Ingat kamo tanan. God bless. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Magandang umaga. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayaron karon ang kahimtang sa atong panahon. As of 3 a.m. mga ka-Siargao karong adlaw, ang mata sa typhoon nga si Christine naa sa gibana-bana nga 1,135 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon mga ka-Siargao, nga adunay maximum sustained winds nga 195 kilometers per hour og haduol sa sentro niini og gustiness nga 240 kilometers per hour paingon sa northwestward sa 20 kilometers per hour ang kakusgon sa pagdagan niini. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao nga pasaka ang maong bagyo, ang maong typhoon nga si Christine. Samtang ang bahin nato, ang panahon nato dinhi na sa isla sa Mindanao, rehiyon sa Caraga og sa Surigao del Norte probinsya nato, aduna lamang mapanganuron nga kalangitan. Inubanan lamang sa patak-patak nga pag-ulan og hinay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa mga kadagatan. Karong adlaw, hapsay og malinawon ang atong adlaw mga ka-Siargao. Nisubang ang haring adlaw alas 5:33 ganinang buntag o musalop kini alas 5:50 na sa hapon unyang gabi. Mao kana ang latest updates nato mga ka-Siargao sa kahimtang nato sa atong panahon karong buntaga. Good morning General Luna, gikan na kang siyang Magas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa mga taga General Luna. Magandang umaga po. Maayong buntag taga Surigao, labi na sa taga Wangkehanon, gikan na kang Marlon Ocon sa Claver kini sa Wangki Claver. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Morning Siargao, gikan na kan Noel Vicente. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa atong mga balita. Walay lockdown sa Surigao del Norte. Gipaklaro karon sa probinsya Surigao del Norte, pinagi na sa pamahayag ni Assistant Provincial Administrator Spokesperson Sim Castrense nga categorically walay mahitabo nga lockdown sa Surigao del Norte sa umaabot nga mga adlaw. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Apa Sim
Castrense. Tanan ngutana kung mag-lockdown ba? Categorically I say no. Wayay lockdown na mahitabo in the coming days dinhi sa ato probinsya ng Surigao del Norte. Tungod nan ini na development, ang ato gobernador nagmando na isab na ipadazon ang pag-implementar ng ato mga ordenansa sa non-existing executive orders dakan amoy palisiya na sundon didon sa ato mga checkpoints sa ato borders ng ato lalawigan. Hinaot ta inin impormasyon na ako tagpaabot sa inyo, makahatag ng katinawan once and for all para sa tanan mga Surigao nun. Mao kana mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni Apas Sim Castrense mga kasyargaw, ilabi na sa maong pamahayag karon kay daghan ang espekulasyon karong mga panahon na mga kasyargaw kung i-lockdown ba o dili ang Surigao del Norte, ilabi na dito na sa borderline. Apan sumala pa nga dili kini i-lockdown o walay lockdown nga mahitabo mga kasyargaw. Good morning, happy viewing kang Mark Resentis. Good morning, good morning. Good morning usab kang Loreto Giritan. Good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Watching from Barangay Bituon del Carmen. Salamat po sa tanan taga del Carmen. Good morning po. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, sir. Pa-shoutout ko sa Barangay Malinaw, General Luna. Gikan na kang Michael Lubit. Good morning sa tanan taga Malinaw, taga General Luna. Magandang umaga po. Good morning. Shoutout kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 65 ROF miabot sa rehiyon sa Caraga as of 9:53 PM niadtong September 3 mga kasyargaw. Adunay kinatibukan nga 65 returning OFWs ang miabot sa Bangkasi Airport sakay sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR4967. Sumala pa nga paingon ang 17 sa Butuan City, 16 paingon sa Agusan del Norte, 6 sa Agusan del Sur, 13 sa Surigao del Norte, 11 sa Surigao del Sur, ug 2 sa Dinagat Islands. Sumala pa mga kasyargaw, out of 65, 30 ang dali nga gikuha sa ilang nagkadayang LGUs mga kasyargaw dito na sa Bangkasi Airport para na pagkuha kanila paingon sa nagkadaiyang mga probinsya niini mga lugar nga ilang ginsakupan. Mao na ang latest updates nato sa Caraga region, ilabi na sa mga ROF nato mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, lolo og lola patay sa COVID-19. Patay ang usa ka lolo nga nag-edad og 67 anyos gikan sa Butuan og usa ka 74 years old nga lola gikan gihapon sa Butuan City. Ang pagkamatay sa maong mga lolo og lola tungod na sa pre-existing medical condition. Nasayran nga ang duha adunay COVID-19 related symptoms niadtong last week sa August og kini dali nga gidala sa ospital niadtong August 26 ug 27 respectively. Ang 67 anyos nga lolo namatay pila ka oras lamang human ang pag-admit niini, samtang ang lola usab namatay human ang nakalabay nga duha ka adlaw gikan sa pagka-admit niini. Base na kini sa nadawat nga DOH Caraga o sa DOH Caraga nga 139 RT-PCR confirmatory results gikan na sa Butuan Medical Center, Northern Mindanao ug Davao Molecular Laboratories. Dugang pa nga 36 ang bag-ong nagpositibo sa COVID-19 karon. Atong paminawon ang pamahayag ni Dr. Jerna M. Manatad, ang OIC Assistant Regional Director sa DOH Caraga. Ang duha kadugang nga reported deaths today taga Butuan City tanan. Ang una nga kaso is a 67-year-old male, samtang ang ikaduha is a 74-year-old female with pre-existing medical condition.
Silang duha nakasinati sa COVID-19 related symptoms on the 4th week of August. Ang unang kaso, 4 kaadlaw pa ang milabay, usa na admit sa hospital. Samtang ang ikaduha na admit dayon pagkaugma gikan sa pagsugod sa iyang mga simptomas. Ang una nga kaso namatay pipila lamang ka oras gikan na admit sa hospital. Samtang ang ikaduha nga kaso miabot pa og 2 ka adlaw gikan sa admission adisir nawadan sa iyang kinabuhi. As the regional director said, labi na diri sa Butuan City, kauban sa regional task force, we agreed to implement stringent enforcement of the minimum health standards in the community to halt the spread of COVID-19 disease. Usa sa mga lakang magdugang og personnel ang PNP and AFP to enforce health measures, especially in critical barangays. Ikaduha, ato pod ginatan-aw ang partnership with the private sectors aron madugangan ang atong halfway houses for our frontliners. Ikatulo, speed up the hiring of additional contact tracers para mapadali ang pag-ila o pag-isolate sa mga close contacts o suspect cases to reduce further movement and transmission. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag ni Dr. Jerna M. Manatad ang ilang press release nga di pagawas kagabi mga kasyargaw, ilabi na sa mga bagong COVID-19 cases karon o sa pagkamatay sa duha ka lolo o lola mga kasyargaw. Good morning sa mga sulapas at Pagasian family dyan sa Claver, Surigao del Norte. Gikan na kang Jovilo Sulapas. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga. Shout out sa tanan taga Claver. Shout out kaninyong tanan. Kwarta na sa gikan na kang June Claro. Good morning po, happy viewing. Salamat way lockdown kay grabe kalisod sa Surigao basta lockdown. Gikan na kang Eldro Piesna. Salamat po. Magandang umaga. Good morning usap kang John Claro. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na kaninyo mga kasyargaw sa pagkabot nato sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries, ayaw pag-waste sa imong fine ideas sa tao nga dili interesado. Ang tao nga imong madil, dunay selos sa imo. Lucky numbers 14, 23, 30, 54. Lucky color gold. Sa Taurus, nag-excel ka sa imong creative effort. Dili maayo ang timing sa pagsolicit og feedback. Romance og pleasure interest ang imong kalipay. Lucky numbers 12, 22, 40, 46. Lucky color dollar green. Samtang sa Gemini, daghang mahuman nga trabaho sa buntag. Mag-focus ka sa imong responsibilities sa family. Lucky numbers 13, 34, 46, 50. Lucky color milk white. Samtang sa Cancer, mag-focus ka sa imong worry nga handurawan. Kinahanglan ang regular practice sa orasyon meditation. Lucky numbers 24 og 42. Samtang sa Leo, dunay travel opportunity karon. Moabot ang solution sa imong career problems. Lucky numbers 14, 42, 46, 29. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Virgo, ayaw pagpa-influence sa mga duda karon. Malipay ka sa imong orasyon meditation practice. Lucky numbers 17, 27, 40, 46. Lucky color apricot orange. Samtang sa Libra, ayaw pagkalagot sa mga irritation sa home front. Ang imong creative project mag-increase o multiply sa imong income. Lucky numbers 30, 36, 12, 52. Lucky color flame red. Sa Scorpio, ayaw i-misplace ang imong credit card. Ayuhon ang pagpili sa imong napalit nga mga items. Lucky numbers 30, 38, 47, 57. Lucky color neon green.
Samtang sa Sagittarius, daghang intriga karon. Aya pagpalit sa item nga barato. Maglikay sa Clash of Wheels, may tungod na sa money. Enjoy romance, lucky numbers 19, 32, 55, 36. Lucky color, lilac, violet. Samtang sa Capricorn, maayo ang result sa school test sa imong anak. Adunay business opportunity nimo karon. Malipay ka sa love life. Lucky numbers 28, 33, 13, 56. Lucky color, blue. Sa Aquarius, ayaw pag-participate sa network marketing nga negosyo. Favorable sa partnership nimo ang interest. Lucky numbers 26, 40, 46, 53. Lucky color, citrine yellow. Samtang sa Pisces, mag-enjoy sa favorable trend sa imong kauban. Adunay success sa negosyo. Lucky numbers 20, 29, 38, 57. Lucky color, ruby red. Kana mga kasyargaw ang atong latest na horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og daghang idea kaninyo para na sa pagkabot sa success. Good morning, gikan na kan Giselle Linaga. Hello, Siargao. Good morning, San Benito o kanimo, kuya. Gikan na kan Catherine Hermoso. Salamat po. Magandang umaga sa iyo, Catherine Hermoso. Good morning, watching from Barangay San Juan, Surigao. Gikan na kang Susan Tabacon. Good morning po. Magandang umaga sa iyo, Susan Tabacon. Salamat po sa suporta. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa itong mga balita, penalty sa pag-ibig fund, mas luag kung itandi sa uban. Giingon ni Pag-ibig Fund Chief Rizal Dimoti, karon nga mas luag ang penalty sa Pag-ibig Fund kung itandi sa ubang financial institutions. Alang na sa mga borrowers ni ini. Sumala pa nga kwentahon lamang ang multa base na sa unpaid dues lamang mga kasyargaw. Ang dugang detalye atong paminawon gikan mismo kang Pag-ibig Chief Rizal Dimoti. We're so proud to share to all of our members and viewers na yung pong mga yung pinili na humiram or umutang sa Pag-ibig Fund para sa pabahay na para sa kanilang housing loans, sila po ngayon ay napakaswerte kasi po ang Pag-ibig Fund po pagdating sa penalty policy, tayo po ang may pinaka borrower friendly na penalty policy. Kung sakali man po na nawala ng trabaho ang ating miyembro at 3 buwan na, mahigit 3 buwan na siya hindi nakabayad, ang sa kadalasan po kung humiram ka sa private sector, sa bangko, magde-default na po yung account at may risk na po na ma-foreclose yon. Sa Pag-ibig Fund po, tayo po ay nag-i-extend ng remediation period at humigit kumulang po, nagkakaroon po ng palugit na hanggang 1 taon ang ating mga miyembro para po sila ay makarecover or makabawi at para masave nila ang kanilang mga bahay. Alam naman po natin na ang Pag-ibig Fund ay pag-aari ng ating mga miyembro. So kaya po patuloy din natin silang tinutulungan para naman po makabawi sila or makabangon. Isa pa po, yung penalty policy naman po sa private sector po kasi, pagka more than 3 months ka hindi nakabayad, ang penalty po, magdi-default po yun at may penalty na ang computation po ay 18% of the total loan balance. So kung ang loan balance po natin ay 1 million, ang penalty po natin kada taon ay 180,000 pesos. Sa Pag-ibig Fund naman po, bilang pagkilala ng ating mga miyembro ang sinang may-ari ng Pag-ibig Fund, ang computation lang po natin ay kung ano lang ang hindi nabayaran. Kung 5,000 pesos po a month ang kanyang hinuhulugan, 15,000 after 3 months. So ang penalty po na 18% ay ipinapataw po doon sa 15,000 pesos lamang. Kaya po hindi siya punitive, hindi katulad po sa ibang mga nagpapahiram na yung total balance mo na 1 milyon, ang kailangan may penalty na 18%, tayo po kung ano lang hindi nabayaran. So 18% of 15,000. Mao ka na mga kasyargaw, ang pamahayag ni Chief o Pag-ibig Chief Rizal Dimoti, mga kasyargaw.
Good morning, watching from Tennessee 1, Butuan City, gikan na kang Tata Bordeos. Salamat sa imo, Tata, ilabi na sa mga taga Butuan City. Kamusta ka mo? Salamat sa inyong suporta. Ingat tang tanan mga kasyargaw. Ilabi na din na sa Butuan City. Ingat ka mo kay nagkadaghan gayod ang local transmission sa inyong lugar. Apan we pray mga kasyargaw na maayo na ang tanan din ha. O gasundon lamang nato ang mga mando sa gobyerno para na malikay kita sa nagkadaiyang sakit mga kasyargaw. Ilabi na sa COVID-19. Good morning Kuya G. Gikan na kang Almar Harligo. Salamat kanimo Almar. Salamat. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning. Happy viewing po. Ilabi na sa taga del Carmen ng San Benito. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Almar. Salamat sa suporta. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Revamp sa PNP, dili pa panahon karon ang revamp sa PNP tungod kay giplano karon ni PNP Chief Police Lieutenant General Camilo Casculan nga tubagon karon ang mga issue sa organisasyon sama sa skills enhancement, quartering o guban pang administrative matters. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni PNP Chief Police Lieutenant General Camilo Casculan. Unang-una is to place, unahin po nating organisasyon. Dapat ma-redirect at ma-refocus po tayo sa ating gawaing kapulisan. Kailangan po natin na ilagay ang mga tamang tao sa mga tamang posisyon. Nandun naman na ho tayo. So there is I am not expecting, you're not expecting any kind of major revamp, considering that the people who are in position right now are actually people whom we can really trust. The other one is, siyempre, tingnan po natin yung mga issues and concerns concerning the PNP. Short-term lang po tayo, transition, if you may say it. But at the same time, we should know the current issues ng PNP tulad ho ba ng skills enhancement, yung mga problema po sa quartering, administrative, at problema po sa operational. Siguro po, by that alone, we would be able to come up with short-term plans. Actually, we already have short-term plans, Aljon, so that we would be able to place some innovations already in the organization. Mao ka na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni PNP Chief Camilo Casculan, ang bagong PNP Chief karon sa atong kapulisan. Unsa may inyong opinion ana mga kasyargaw? Sumala pa ni Casculan o ni PNP Chief Casculan nga wala pa'y revamp karon or reshuffle sa mga opisyal. Tungod kay iyang fokusan ang skills enhancement mga kasyargaw sa kapulisan. Angay bagayod nga fokusan, yes, sa ka-opinion mga kasyargaw, angay fokusan ang skills enhancement sa atong mga kapulisan para na wala tay kahadlok, may mahimong trustworthy o masaligan nato ang mga kapulisan ilabi na sa ilang work o sa ilang job mga kasyargaw. Samtang Avigan trial target nga magsugod karong Setyembre mga kasyargaw. Target karon sa Department of Health mga nga makapahigayon karong bulan sa Setyembre og clinical trial sa Japanese anti-flu nga Avigan ngadto na sa COVID-19 mga kasyargaw. Sumala kang DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie nga gi-finalize pa nila karon ang mga necessary documents aron mapahigayon na ang maong clinical trial nga dapat nagsugod na tana niadtong Martes. Sa pagkakaron, nakig-meeting na ang DOH ngadto na sa Pfizer o Russian Embassy aron hisgutan ang mga kandidato nga vaccine batok na sa COVID-19. Makanan latest update sa Department of Health mga kasyarga. Samtang sa atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo,
September 5, 1976 mga kasyargaw, formal na nga inagurahan ang Philippine International Convention Center kung ang PICC. Inagurahan kini September 5, 1976. Sumala pa ang design sa PICC gikan na kang architect Leandro Vilocsin usa ka Filipino national artist sa architecture mga kasyargaw. Gihimo ang PICC sulod sa 23 months mga kasyargaw. Sumala pa nga giablihan kini alang na o sa time nga ang atong nasod nag-host sa 1976 World Bank International Monetary Fund annual meeting. Baka na ang latest na to nga history of trivia alang na kaninyo mga kasyarga. Unta na, nakahatag kinyo gamay lamang na impormasyon alang na kaninyo. Mayong buntag, Kuya G. Greet lang ko kang plok-plok diha na sa baylan. God bless, more power. Gikan na kang Christopher Castalla. Salamat po. Salamat. Shout out Kuya G from Sofia Emmanuel Ibalya. Gikan kang Butchoy Ibalya. Shout out kaninyong tanan. Salamat po. Samtang sa atong segment nga entertainment karong buntaga. YouTube vlogger nga si Lloyd Cadena patay na. Na-shock karon ang online world mga kasyargaw tungod na sa pagkamatay sa YouTube vlogger nga si Lloyd Cadena sa edad niini nga 26 years old. Ang anunsyo gihimo mismo sa Facebook page sa maong YouTube vlogger. Sikat ang maong vlogger tungod na sa content niini nga mga challenges, pranks, song covers, unboxing, hauls, parodies o collaboration niini sa mga content creators o brand partners uban ang mga artista. Ato makita sa screen nga nakikollaborate usab kini kang Tony Gonzaga o kang Alex Gonzaga. Patay na kini mga kasyargaw, gikumpirma mismo base na sa pamahayag sa Facebook page ni ini ilabi na ang mga admin sa maong page. Namatay na kini mga kasyargaw. Mga ng latest updates sa atong entertainment segment karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa Surigao del Norte Monitoring Report karong adlaw as of September 4, 2020 ang COVID-19 Monitoring Report sumala pa nga 27 ang suspected cases, 175 ang probable cases, 1,848 ang persons under monitoring, samtang 14,004 ang nakagraduate na sa pag-quarantine. Samtang 337 ang positibo sa rapid antibody test, 99 ang confirmed cases sa RT-PCR results. Samtang good news mga kasyargaw, 98 na niini ang nakarecover o sana lamang ang gibantayan sulod sa atong probinsya Surigao del Norte. Kung negatibo na gani kini sa mga test mga kasyargaw, mamahimo ng COVID-free ang Surigao del Norte. Apan karon gihulat pa lang nato ang resulta sa mga tests sa nag-inusa na lamang na COVID-19 active cases din hina sa atong probinsya. Good morning! Good morning, gikan na kan Jessa Paulino Sipe. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang COVID-19 update sa atong nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, nakatala na og 232,072 ka mga active total cases sa confirmed case sa COVID-19 mga kasyargaw sulod sa 24 oras, 67,786 ang active cases, 160,549 ang nakarecover na mga kasyargaw, samtang ang nangamatay 3,737. Mao kana ang latest updates nato sa atong COVID-19 sa atong nasod
Pilipinas, mga kasyargaw. Ingat, ingat, ingat kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning! Happy viewing po. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing po. Salamat sa suporta. Ang atong programa, mga kasyargaw, alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes o Sabado, hangtod karong Sabado, mga kasyargaw. Araw na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, o sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan, mga kasyargao. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban sa atong programa Siargao TV News. Kini inyong nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning!